Yo, maayong hapon. Oy. Maayong hapon diha ninyo dong. Oo, hapon pod. Maayong hapon pod. Oy, sa kanya to. Dong, maayong hapon. Maayong hapon pod. Sorry-sorry lagi ko diri, dong, kay kanay laging gimingaw tas ato ang mga lumulupyo diri sa atong barangay. Muna nga pwede ba maka-istorytag kadali gamay ra gud? Pwede man pod. Oh. Unya, pwede ba ta makasunod diha, dong, para maka-istoryahan na itag tarong? Di, pana, la, kuan kaning unya ra. Sa kanang unsa man day imong tuyo jud kay Di nga man ko diri, dong, sa inyong lugar. Sorry-sorry jud ko diri sa atuang Kuan man barangay kuan man gud, sir, kanang dili kayo nimo kuan ba, dili kami mo pasunod og kaning mga bisita karong panahon na kay kabalo ba ka nga hapit na ang eleksyon diri, sir, niya kaning mga opisyal mo ani-ani ra diri kay mo kuan mo mahatag-hatag unsa ihatag din na niya unyag wala pa eleksyon. Ah, sige dong, ning di na ta mag kuan na dong, mag-argue dong. Ako na lang ko ipahalipay na ako ihatag nimo Okay ra nga mga ginagmay. Wala ba kay mga sakop diha nga nagsakit ing ulo, dunay mga ubo, Okay ra man mi, sir, sipon? Okay ra man mi, sir, wala ra may kabalatian diri sa amo ah. Ay di ay ba Basta, pero oh. dawata dong sa kinasingkasing kaning ako ang Sunan man na. pahalipay og kanang kinasingkasing nga hatag kung Sir, idawata ra ni dong. Dili ra gid mi madawat. Na pa ko'y pakapin tubig dong, basig ganahan Ayaw ko dong. sir, salamat ra kayo, Imo sir. na ni dong Dili kay gid mi modawat ana, sir, para kay nga kabalo maabot ka, ang sir, panahon dong. Thank you ra kay sir. Diha ra na sa imo, sir, kay kuan man gud kanang basta karong panahon na, sir, dili gid mi pwede mo dawat-dawat kanang mga hatag-hatag ba kay hapit ng election, sir, niya. Magpabutan-butan man gud ning mga kuan, sir, kanang mga tao karon kay abi kay election. Ala, sige dong, daghan kay Ano ba? salamat dong. May daghan jud kay salamat nga bisan tuod og nanirado ka. Nya wala jud ko nimo gipasulod. Tiradaan man gud namo ni sir kay Bitaw, mahadlok mi bitaw. ba na ay mga Kabasig nakaing ka nga kuan ko maayo ba, ning oh. killer ko ha. Pero dong, Dili man, sir, okay ra man. Ako ang taning ihatag Gwapo nimo man sa ka, sir. kinasing-kasing dong. Imo na kami dong. Ayo ra, sir, Ha? salamat ra kay sir. Diha ra na itago ra na si ma'am, sir, kay Ah, kay kabalo ko sige, nga, dong. kinahanglan pud ang imong lawas ana. Ikaw na rin mo inom. Sige dong, salamat kayo dong, salamat ha. Salamat. Ya, aris ako dong. Okay sir, sige. Amping dong, amping. Amping po, sir. Ayaw na balik diri, sir ah. Sige, salamat to dong. Okay na dong. Tay manulod pa mo. Sumuka po kayo ng mga hapit ng eleksyon. Okay, daghan kayo magsige og samok-samok na to. Ya, gusto ko po kayo ning atuang kuan ibalong tula diri. Kinsa dito, Brad? Ambo, kuan man to kaning kaila man to na ako sa una niya. Dugay naman to silang galing ko lingkod anang barangay. Karon ra man po sila mo pakita nga hapit na ng eleksyon. Sa panahon ng hapit ng eleksyon. Samok-samok kayo. Turbo rin naman to. Mapakita rin ka ng manginanglan sila. What? Manginanglan ka di. Kita kita nila. Ah, nangumtan niya dito, Brad. Base nga. Ang pa niya sa to. Matuti ang tuyo. Magaling madawat ka rin. Ayo. Ayo. Pre? Oh! Pre, na ako utan, pre. Sama na. Utan. Sa ba, ikaw sa ba? Isa, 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 pre, isa, pre, isa, pre. Ayaw sa pre, ha. Ayaw sa pre. Ang salamat ko na yung matag na ko, pre. Utan, pre. Ano na, pre? Pre. Ay, pre. Utan gani, ako ni hatag nimo kay ano man ni panyapon. Utan mo ba? Utang ko, kaysa, kaysa. Kuan man, god kanang karong mga panahon na, pre, dili mi pasagad og dawat-dawat, pre, kay hapit ng election, pre, unya daghan na maghatag-hatag din hiba. Naunsa man is pare nga. Silingan kita diri wa di kay salig nako. Dili man god kay kabalo na ko nimo, mulansar gihapon ka, pangampanya ng imong gibuhat, laka na ko ni. Alay na is pare, di mo ko musulod anang politika, pre. Hatag-hatag dayon ka og Ako utang. ning hatag kay daghan ko Dili. utan. Nya Kabalo na ko ninyo nga hatag-hatag mo unya, hatag-hatag mo gamay unya. Kamo na makalingkod sa barangay, ayaw na ta. Dili mo ko musulod anang Ay. politika, pre. Kabalo na pala. Hatag-hatag ka ng hotel pag human. Pabutaron ko nimo, agoy, dili na ko ana. Ayaw na ko kuwata. Ano ang salita na silingan kayo to. Kumari pa jud. Nya. Nga naman direk silingan ta kay kabalo man ko nga mudagan ka. Pareha man katong usa ka ban. Kung nakakita pa katong usa dire, wa po na ako gipasulod kay nangampan niya pud to siya. Parehas po to nimo, nangampanya po ka. Wala man ko nangampanya. Dala na imong utang dito, pre. Ikaw Abri ka na ni, pre. Pre, abri ko diri ba? Daw na tani sa ba, pre? Dili lagi mi mo dawat, pre. Dili mi mo dawat rong panahon na, pre. Bisag lami pa nang imong utan, pre. Karong mga panahon na hapit ng election, pre. Dili mi mo dawat, dili mi mo pasulod, dili mi mo dawat Ay, ang mga naunsa. bisita. Na kay Pare kayo, kabalo kasi niya. mo nga mudagan ko masulod kong politiko. Wala may kaingon hinuon, pero basta karong panahon na di gyud mi mo pasulod og bisita, pre. Ah, bisag ako kumpare kita. Ah, ano man di? Lado kay ano man di nimo. kumparita? Wala mo koy labot og kumparita, basta kay dili gyud mi mo pasulod og bisita dire. Alay na po. Kay kana imong hatag-hatag, kabalo na jud ko ana nga pangampanya jud na sa unang panahon. O atong mga panahon nga wala pa eleksyon, wala man ka naghatag diri maskin bulad. Nya karon nga hapit ng eleksyon, hatag-hatag din kag utan. Para sa Para nga ni tika, pre, kay daghan kay ko naluto. Dili man gud kay pag makalingkod ka sa pananglit, ikaw modaog ka. O, mahimo kang opisyal, anya paglingkod nimo dito, hatag-hatag ka gamay pag human. Eh, ay na to, pre. Sabi na pasagina Ay, na na ta. pre nga dili lagi ko abre Kabalo pre ka pre. na. Dili ko musulod. Dili lagi, dili lagi. Abre ko, pre, kay oh. Dili pwede mo Dapat sulod. na minsan. Dili lagi ko na, pre, dala na dito nga, pre. Ay na unsa dili man ni mo ilang silingan. Pare pa jud. Dili ko na, dili ko mukha na imong utang. Sige na bitaw. Nara mi sudan, pre. Nara mi sudan, galitson may. Galitson may, pre. Pre ko. Dili lagi ko, pre. Ngano mang mamugos ka nimong utang? Ug mulansar ka dito ka sa uban pangampanya. Ayaw Basin dili na ka na kay kalagot nako, pre. Wala mo ko galagot mo ha. Yan ang di mo. Dala na imong utang dito, dili mi mukha una ng utang. Dili mo. utang na niyo. Dili lagi ko. Baho man ni dito. Kuha na imong utang diha. Dala na dito. Sama lang. Oh, Dili lagi ko, pre. sige na, Dala pre ba. mamugos man ka nimong utang, pre. Ay, dawatan na, pre, kay. Ah, dili lagi ko, pre. Mamugos man ka nimong utang, pre. Pre, dawatan na ni, pre. Dili lagi ko, pre. Dala na imong utang dito, pre. Dili lagi ko mukha na imong utang, pre. Ana sig hatag-hatag dito. Kabalo na jud ko anang inyong kinaiya. Moari ra mo diri og kanang duol ng eleksyon. Na sa nya di jud ka mo dawatan ni ko sa Dili pre. lagi, pre, Lami na. kay ni, pre. Dili lagi ko ana, Ako pre. lagi gidoto para nimo ra jud. Dili lagi ko, pre. Ana unsa man ning tawa nang unsa man di jud ka mo dawatan Dili eh. ko mo dawat ana, pre. Last week maayo ako ni sablik nimo. Isablik! Oh. Bisag dili jud ta mo dawat na lang utan, pugson-pugson jud ta nila og hatag. Ila jud ang pakano na lang utan nga. Mao nabasa na naman ko. Mirisi nimo na, pre. Ginanti kang dawatan ning kungutan, dili nimo dawaton. Basa. Bisa pud kay nimong mga nangampanya ko. Datagam, basa. Hello, palangga. Shout out dito sa ato ang mga supporters ug atong mga viewers dire, no. Si Benji Limbaga, shout out nimo diha, Brad. Maayo nga pagtrabaho. Salamat sa imong pag-support namo. Salamat sa imong nga pag-subscribe ug pag-like sa among mga videos. Hope nga magpadayon dito ka. Ni and also ni Mel Amaro, Ray Alinbert Labrador, Nili Beranio, MG Familiar, Pretilin Joy Makasa Romano nga taga San Jose Baboy, Louis Binlot nga akong best friend. And also to Baldado Ruth, akong classmate nga Kusgan, og si Rose M. Villa. Bella. Junalyn Binlot, akong first cousin nga nagpuyo sa Dawin. Salamat kay sa imong pag-share, like, and subscribe sa among nga video sa YouTube and FB page. Zarlini, salamat sa imong nga pag support, no? Shout out sa ato nga friend Warren Patiliona, Ria, Remark Lampaso Kataytay, Stephen Sevillano. Shout out sad ni Jillian Indap, among friend nga kusgan kayo tabian, wala diri, no. Shout out kay Ronald C. Corsami. Asa nga no. Salamat kayo sa imong nga pag support. Idol, palangga, salamat kayo sa imong nga pag-share and pag-like sa mga video. Aldrin Villarta, Johanna Binlot, Boss Chris Ayan, Boss Chris Ayan, ug si RBH. Kaya si RBH, oh, pero bigla ako niya siya nga nakita nga nag-like, nag-share sa ato mga video. Shout out yan. Panganay, wala sad ko kay lakin sa mani. Salamat kayo, no. And also to Manilyn Indig Balbon, ni Pearly Liceras. And also shout out sa ato ang pinalangga nga Kusgan, Honorable Jumari Badoy nga ato ang city official. Thank you. Yeah! Ang mga friend na nag-video karon, Angelico Santos. Yay! And also kay Russell Gurnes and Christian Dinapo. Shout out. Yes. Thank you sa support. Salamat kayo, mga palangga, ha. Padayon ra mo pag-share, pag-like and subscribe sa among YouTube o sa among FB page. I love you. Bye-bye!